Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong naglaraw nga mupasaka og kaso batok kang Caubian barangay Kapitan Jackson Matbagon tungod sa pagpa-ibot niini sa usa sa mga poste sa solar street lights nga gibutang sa City Hall alang sa naasuing barangay. Siluan mayroon din sa report. Dali, layo ka from ilusyon. Bagong ko ba? Oh, tanga ito. Ang tala, gawawal pumatasan. Dito na magtukod. Abay yung permit. Ang pamahayag ni Kapitan Jackson Matbagon nga nag-viral sa social media dihang gipaibot niya ang poste sa streetlight sa barangay, maoy nakapasagmuyo kang Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong. Gipadaplin sa mayor nga pamulitika ang pagpasuga sa isla nga taud-taud na nilang problema. Kisa maiyang gitumong nga maingon siya, kasayo ba ninyo na politika nga layo pa mang eleksyon. Ako siyang ingnon, tubagon na ko siya. Sa akong pagkamayor, wa ko na politika, sugod sa akong paglingkod, nagserbisyo nako. Sa interview sa RTV Balitang Bisdak kagahapon, gitataw ni Matbagon nga bisan kun dili niya kaalyado ang mayor, apan dili pagbabag sa proyekto ang iyang gihimo, tungod kay gipabalhin lang niya ang poste sa ngit-ngit nga dapit sa ilang barangay. Daghan siya nga activity sa barangay. Sila gid, mangunay sila, pero dili sila makoordinate sa barangay. Mura bag sa pawa nila nga mong trabaho. So maurag yun na mo pero against ni Mayor wala yun. Kaya maayo yun ang tanan nga programa ni Mayor. Apan dili kumbinsido ang mayor sa pamahayag ni Matbagon. Gani naglaraw si Chan nga mopasaka og kasong kriminal ug administratiba batok kang Matbagon. Kanang yuta diha, gipanag-iya na sa mga iridiro ni Bisinta og Pilipe Matbagon. 7 kabuok iyang anak nga iridiro. Tipik lang sila. Ang 5 uyon. Ang lokal nga kagamhanan nakapabarog na og mga solar streetlights sa tulo ka mga gagmayng isla sa Dakbayan, ang Pangangaan, Kauhagan ug Caubian. Miapod-apod na usab ang LGU og solar panel, portable solar power generator ug may pakapin pa nga tag-upat ka bulb sa matag panimay. Sa Caubian, 18 pa lang ka mga solar streetlights ang napabarog, kay may 7 pa ka mga poste ang wa mapabarog, human makasugat og pagbabag sa kapitan. Sa text message, gipasabot sa kapitan nga dili angayang masakit ang mayor sa iyang gihimo kay hayag naman ang dapit ug gibalhin niya kini sa dapit nga ngit-ngit. Ang dapit nga gibalhinan sa solar lights, midugang si Matbagon maoy agianan sa mga mananagat ug ang kahayag nga gidanag sa poste makatabang nila sa paghatag og kahayag sa pagpaingon sa panagatan ug sa ilang pagpauli. Respetuhon na usab ni Matbagon ang desisyon ni Mayor Chan kung mupasaka man siya og reklamo batok kaniya. Apan taliwa ni ini, mapasalamaton siya sa proyekto sa mayor nga gipatuman sa iyang barangay. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.